10,000 pesos nga anniversary bonus madawat na sa mga empleyado sa DSWD human kini gi-aprubahan ni Presidente Benigno Aquino III. Sigon ni Presidente nga atul sa 65th anniversary sa DSWD kagahapon nga ang bonus gi-aprubahan tungod sa gipakitang commitment sa mga empleyado sa DSWD alang sa pagserbisyo sa publiko hilabi na sa panahon nga adunay mga kalamidad. Butyag ni Aquino nga daghan usab ang nakabenepisyo sa pagsaka sa budget sa Pantawid Pamilyang Pilipino program gikan sa 10 billion pesos nga budget ni adtong 2010 misaka kini sa 62 billion pesos nga budget sa 2015. Gikan sa 787,000 nga mga household beneficiaries, miabot na daw og 4.4 million ka mga beneficiaries sa kasamtangan matud sa presidente. Gawas sa 4Ps, gibutyag sab ni Aquino ang pag-uswag sa laing programang Comprehensive Integrated Delivery of Social Service diin gikan July 2010 hangtod December 2015, miabot sa 16,282 ka mga proyekto na ang nakompleto nga nakatabang sa 3.9 million household beneficiaries. Naglaom si Pinoy nga bisan daw og mahuman na ang iyang termino karong June 30, ipadayon gihapon sa DSWD ang ilang trabaho ilabi na panahon sa mga katalagman ug daw di mawad-an og paglaom alang sa giserbisyohang publiko.